بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل فيما قص على عباده عبرة لأولي الألباب، وحرم عليهم أسباب الذنوب والعقاب، أبان السبيل وأقام الدليل ليهلك من هلك عن بينه ويحيى من حي على بينة وإن الله لسريع الحساب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga uri penuh Allah subhanahu wa ta'ala, mga ala ipanaguntaman si kusimban niya si Allah subhanahu wa ta'ala, mga luksami ya kisisilaan, mga pagariyami, mga bubayami, mga wataami. Pagnintan si Allah subhanahu wa ta'ala, ayat itawfiq yan kita no sagyang kaya kibabetug tano sang kaya dunia, nasulitan no di kang gelebakas si ku nganin ay kasusuatian rakitano na butawfiqan tanon yan sa kapananggilaan tanon sunganin kesababan sa ikararangit rakitan Allah subhanahu wa ta'ala. Mangori penuh Allah subhanahu wa ta'ala ayin yang magantano sa makam patagugudan ito fikir kita nurun Allah subhanahu wa ta'ala nami pantag sa giyang kaiya isa piyayag o Quran gusto hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miyak kadili-dili kadua iya kadustaan tanto wa iya mapenedadusa lagi ubadi may indang ka o sabagi na batan na pagkailay sa mga tao adisiding gulawla na ayamataan na pada isa tanto dun dili kadua betad tanong udi na piyak kalak-kalak ka mambabetad tanong amay ka betad pagilayas sa mga maasiyas iku Allah subhanahu wa ta'ala na di tanong kagya ka manuto na pamagugupaan sukip sa pantanuron di tanong pamagugupaan so kapakay nakatano si iku mga pagtautan wa di siding gulawla na sulagi da iya betad na tantod na piyak kalak-kalak ay sabapian na kapakaya amay ka ginan ni matatapa masuswa aso mga tawa di inggalabok sa kagya ka manuto na maasya na di tanusiran pangangalakan o di na di tanukiran pakareg na giyang kuto akarata giyang kuto adiran di ingalabakan na kapakay makatanas surarang ito Allah subhanahu wa ta'ala kapakaya makataling umah so siksa Allah subhanahu wa ta'ala na daap pemilihan yan ka malagi da ka kesugatan yan sa ikong mga tao at imbaradusa agugyang ko to mga tao misa sa ukiran na kagya ka manuto na mampan di magamal sa mapya ugi na kagya bayaran din po kailayagyang ko to mga tao di inggulawla sa maksiya na so Allah subhanahu wa ta'ala na yakatiruyan natin na wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kalakan niyo watig Allah subhanahu wa ta'ala so fitna. Kalakan niyo so mga galabak kasabapan sa rarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Kasabapan sa siksa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamataan aso kapupakatan na urarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. So kapupaka Kana agiyang kutuwa siksa Allah subhanahu wa ta'ala na palayan
o kesugatagiang kutua mga tao, kada dalaman sa giyang kutua maksiat, gitu so tigtan mo kakararabugang mo nakakadugumailaw. Lagyan na isa ba papiyakay kitirtan o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagyan ka iya kipsang paintan si, nagiyad ni di itanong di kapamukas sa kataksilan. Nagugiyad ni kipsang paintan si kudakwa. Giyad ni kapsa partan sa marata. Nagukapsugutan sa mapiyang, kakalo-kalo, na makatanod sa pagtaw-tanong, nakapanang gila aniran, agyang kutuwa di iran di manggalabak ang mga dusa si Allah subhanahu wa ta'ala. Mga uri po Allah subhanahu wa ta'ala. Ayan niya pag-usayin tanong na may pantag sa giyang kai, di ka pananayan o sabagi kung mga dato, san kung mga bae. Why? O di inagyang kutuwa di ka pananayan ni o sabagi kung mga bae, san kung mga dato. Giyang kutuwa tigtan o so kasabutatan o rumpipiyan, na giyang kutuwa mga dato adi imbabak-bakla. Agugyang kutuwa sabagi ko mga bae adi tutumbu-tumbu bagantan mo isa usayan uke ano yung sa kitab uke usayo no sabagi kong mga ulama na ayamala na suke ano yung sa Quran na sa hadith ka antano katukawi o anto na uno ni kadidili kadua giyang kaiya lagi da iya suwaswai why paganayron na kanalang tanong wa Allah subhanahu wa ta'ala na ayakya pangad niyan na dua-dua susun inad niyan pamana susirong kumanusia na dua-dua susun akya pangad ni Allah subhanahu wa ta'ala bebay agumama bebay agumama dai katalo inad ni Allah subhanahu wa ta'ala abama kaliuliw sa giyang kuto bebay agumama. Na aya pa kay sir. Antum na kibututan sa giyang kaiyaw pa man na mga bakla. Mga mama mga bakla agugiyang kaiya mga bebay mga tumboy. Nagyang kanan ang mga tao na uway din kainisinditan way ngaraniran subakla aguso tumboy na ayamataan na dasiran din makaliw sa giyang kutuwa dua kaya pangad ni Allah subhanahu wa ta'ala ayamalagna giyang kutuwa mga bakla na sisirang pod si kong mga mama na giyang kutuwa mga tumboy na sisirang pod kong mga bubay. Mga ulama sa fiqh na uway din kaad na mialo giyang kutuwa pamanaad na mga kaad ng Allah subhanahu wa ta'ala o din anay dad ng Allah subhanahu wa ta'ala ang manusia sutigtan wa sirungan after na sirungan na ay malag na ad akasangkapan niya nakamamamain na adam pa nakasangkapan niyan kung na hindi ba nakabububay o ay malag na madubuhay sanguran ad na sanguran niya na mama na adna sanguran ni nabubay. Na gyuti kagya ka manuto na isanan ino sa yung mga ulama. Agyang kanan at tigiran lagi denan inad ni Allah subhanahu wa ta'ala na mampuno pa man na dua. Ikagya ka manuto na kasangkapan ka adna kasangkapan niya nakamamamain na adna kasangkapan niya nakabubay na kailangan na maylay piya-piya o andes kanyan miraramig. Na sa kararami ganon, na siis kanyan kita sa giyang kuto kararami ganon. Ay malag na upama kagiyang kuto manusia, asirungan, na si imirarami gagiyang kuto tabiat yan. Si kutabiat abubay, ibarat yan upama na igira amya kasung sa desin, udin na igira amya katiti, nagiyang kuto titi na si ibub ketual sa giyang kuto upama, na marani sa giyang kutapya malungan yan. Sa lagi do pa mo kapupakatiti yung mga bae. Na isaw to kitu sa giyang kutuwa sirungan na si iskanen ki itong kong mga bubay. Si iskanen ki itong kong mga bae. Kung man waya kapupakatiti yan na malambot ka lagi do katiti ang mama. Apa man na kalambutan so kagya ka manuto na katiti yan na ay tigong mga ulama na si iyanan kiitong si iko bilangan o mga dato.
Ay mana ini na din inad nu wallah bedi mama udi na bubay. Sagi mo to pamana kyo setan ol. Nah, andin ni katan kedu manusia sa bubay sa kanian, mama sa kanian na pihak apanan gila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ubanian antuna ini ba na pananayani sudinian lagi ayam lagi na pamakasakana miyatang kada mamaka na diding kepakai ubang ka pananayani sa mga bubay sumambuso miyatang kada bubay na diding kepakai ubani yang pananayani so kaya ka manutong na mga mama gianan ipiyak ipananggilaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tigian la'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa. Pimurkaan wallah at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so mga mama adi mananayang sa mga bubay. Pimurkaan wallah ini sinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agiang ko to mga mama adi mananayang sa mga bubay. Wal mutashabbihatu minan nisa'i bir rijal. Nagupimur kaan mambuti Rasulullah so mga bubay adi mananayang sa mga mama. Nah, ay malag na saka amiyatan kada mama. Abu saka amiyatan kada bubay na andid ni kaaway kasagyang kanan kiadnar ka wallah subhanahu wa ta'ala amama kasumyong kasi ko kagyang manuto na kabubay ay malag na mimbakla ka na miya sugat ka agyang kaiyakatir Rasulullah paninta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na umampusa ka, na miyatang kada bubay ka, na miyawa ka sa giyang kuto, kiadnar ka wala bubay, kasi kasumi yung sa giyang kuto, pamana isa ka giyang kamanutong, na bunta laki pagad wala ka mamamai, na miya sugat ka agiyang kai, paninta o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pimur kaan mambu, so mga bubay, di mananayan sa mga mama. Na ikalak tanong, agyang kaya paninta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagupung ka masusugat amur ka paninta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nataman sa di ka tubat nagyang kanan akasusugat ka paninta o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na den na sesededing ka di ka pagintaw sa agyang kaya dunia. Uway ng kading kang guna na diyang kaya mga limu Allah subhanahu wa ta'ala. Nasabab ko kadadalam kasagyang ko to rarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayamaan nanan nagyang ko to din ka din katoon suturuan Allah subhanahu wa ta'ala. Abay ka sa kaamama. Na di ka din babakbakla. Na gusto ka mang buwabubay. Na di ka di tutumbu-tumboy. Na din ka din katoon. So ay malag na turuan Allah subhanahu wa ta'ala kakagyang masusugat na kaamur ka. Na tamang sa likatubat na ayag na din nga di manggulaw la sa diyang kaya kibubuto ka sa dunya na langwad na sopak sa kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Na pananggilaan tanwanan na sa kanwa mga bangsami mga bakla agus kanwa mga bangsami mga tumboy na tubat kanu si ko Allah subhanahu wa ta'ala kalak niyo sa Allah subhanahu wa ta'ala pamataan o pamakalitan o kagagasusik sa Allah sa kaya dunia na labi editan o kagagasusik sa Allah subhanahu wa ta'ala siya sa alungan na mawari. Pada pagalawin tanong siya sa mga hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kini pangangalakan niya sa giyang kaya lagi da iya kadustaan. Agiyang kaya mga bakla agugiyang kaya ito na diba kambakla agugiyang kaya katungoy. Miya panutulagi niya Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu. Apitir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amatan natin Rasulullah inna akhwafa ma akhafu ala ummati amalu qaum Lut. Mataan natin Rasulullah aya ipkalak-lakakan din. Bitta mana na ipkalak-lakakan si mga umatakan na ubayrang galabak ka so galabak o qaum Lut. Ay malag na ubayrang galabak agyang kutuwa galabak o mga pagtaw ulot ang mga bakla
diran pengabayaan so lagi diran pengabayaan so bubay kaya diran di pengabayaan na so lagi diran amama. Wah. Na piyayagan na Rasulullah kaantanong kapanang gilai. Antanong kapanang gilai amata anak na ubay ni alang-alang adu sa agiyang kaya mga hambakla agiyang kaya katumboy. Kasun si Rasulullah mitero na piyak kalak-kalakatigian ipagkalakakan din mga umatakan ubayran galapaka. So lagi ugalabak o mga pagtawlot ay malag na mga bakla. Isa pa nami alo sa hadith. Pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mamiyakatita yang yakini Abdullah bin Abbas. Pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa bakla pamakay niyan so lagi di na mama na munoon siya kiini bakla agugiyang kutuan pinggalbakan niyan sa maksiya ay malag na giyang kutuan dua kataw minggalbak sa maksiya dua kataw isa bakla agu isa mama na ayak ko kumangkiran na uka kaaktualisiran ang mula-ula sirang sa maksiya na palaya sirang kebuno. Palaya sirang kebuno. Isa kaya pa kay lutaw mga ulama sa giyang kaya kambakla. Ugiyang kaya katumboy. Siya kina Sufyan al-Thawri rahimahullah. Natigyan na upa makaad na sa katawang mama. Law anna rajulan abatha bi gulamin. Upa matigyan maad na sa katawang mama. Panalian yang subugwa mama. Wad na matok na mama adina di panalian subugwa mama. Sa ayamaan na lalag na di ini yan di panalian sa giyang kutuwa piyamalungan yan. Sa ayak abaya yan nun na nasyabwa ay malag na baya ginawa na mata na tigu Sufyan al-Thawri mini itunganan sa bakla mini itunganan sa lagi do qawmulot ay malag na amay kasaka mama dadi bud marg na dinga di ikapanaliya isang kaya mga bugwa mama sa piyamalunganiran kaya kabaya kaw na syahwa baya ginawa na mata na tigu Sufyan al-Thawri mini itunganan sa lagi dugal lebok qawmulo peda na sa kababak lai agiyang kanan dinga di kang gita-gita si ko piyamalungan o mga bugwa mama ay malagna na agiya pamana pupakapiyo na ginawa ka. Alright. Tanto apya kasakitan, wagamatan, Islam. Adi ang kaya mga tao. Si Abdullah bin Abbas, na miya kaysa na inisuon, ang tunay ko kumang o mga bakla. Ang tunay ko kumang o mga bakla. Na aya pitiro yakin ni Abdullah bin Abbas. Na tigi na pelubaan na pinakamapuro adar pasagiang kutuain. Luba na pinakamapuro adar pasagiang kutuain. Napagulog siran sa giyang kuto amapuro pamakamapuro apala o di na mapuro a building. Napagulog siran nun. Na maulog siran sa lupa. Na tundog siran na agyang man ito na perubak siran na ato. Gina ni kasakit na giyang kaya bakla. Ugyang kaya tumboy. Ay malag na pada ini kukumon o mga sahaba na pagkatabi di sa diyang kutamnya kapuro-puro building, hindi na miya kapuro-puro apalaw na pagulog nun na maulugon na maulog sa baba na pulibad rope man rin na pradya man rope na upang makadiri mapunod na dusa na di na imaalo yung mga sahaba to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alagi na iyakukuman. Why? Pada pandami aloy na sa mga sahabat to Rasulullah na isa ini inukitan iran akia kukumay iran sa diyang kaya mga bakla ago mga tumboy na pitutong siran. Kapaki siran panatutungan. Malang na ayakabasang mga ulama na sobra pa na isagyang kutuwa misi na abubaya gumama. Agyang kaya mga bakla ago mga tumboy. Sumisi na
babaya gumama na ayak ibibidairan na upama kapalaya da makaukit sa kapamilya ibarat na sumama na mama bang manguda na subabay na bagwataw na upama kami kasinasiran na ayak ko kumanira na pilipidan siran. Nagyang kaiya mga bakla agong mga tumboy di pamana di mumutalya na mapia mga nguda apia mga raga na kena uga sirang pulipudi kaudi sirang bunuan na tutungun sirang prajiya mensiran pagudug sirang sagiang kota pamana pinakamapuro adarpa na maulog sirang sa lupa na tundung sirang rukma na rajiya. Nagiyan na natin mga ulama ikita taralo kadidili kadua ya dusa pamana kia sobraan yan so ini ba na diisina di inderwa ka abu bayag umama kagiya ina gupun kapatunay gupun matanto subakla na di kero masalagi di na mama sumambuso bubay atongguy na di kero masalagi di na kagiya kamanuto na bubay na palekiran kepakaya ikukumso bunung siran prajiam siran tutungan siran agu kagiya kamanuto na pagudug siran sang utamya kapuro-puro adarpa. Na sekan waki mga uri pada Allah subhanahu wa ta'ala. Mga bangsa ko, ubaid na tunganay niyo sangka yung mga tao, ang mga bakla. Ubaid na lulutiyo sangka yung mga tao, ang mga tumbi na tapa usin niyo siran. Sampay niyo kiran susiksa o Allah subhanahu wa ta'ala. Sampay niyo kiran pekarambit siran sa mga tao sa diyang kaya suwaswairan. Kamata na pamana na amay ka ditanway isa sa para batanod pagilaya agiyang kaiya anto na ba na mga bakla ag mga tumboy na nagkasugat